Hello mga karadyo! Ani anasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni atong sugilanon, panugon! Ikaw na sa... Ayaw! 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 Nasaon ko ni mo. Ayaw ka gusto. Uhaw! Ayaw na akong tubig. Aloy ka. Uhaw! Gutom na kaayo ko. Ayaw ko patya. Natanaw na gyud nato tanan ang suok sa kwarto ni Wilma. Wa gyud masuod sa kung uko na unsa siya. Nganong kalit siyang duha. Osre, masiguro na to, Eric. Wa mulaya si Wilma. Ka? Eric, wa si rason nga mulaya siya nga dili man nanghid bisan kang Joel. Sila gud ang kadunay nga magkuyog. Gawas pa, ganahan kaayo si Wilma nga makabahin sa katigayunan ni amahan. Ay, husto ka. Tabian si Wilma. Imposible nga dili si magyaw-yaw nga mobuya din hikon kapuyan na siya. Gawas pa, kining kagubot siyang kwarto. Ilahanon gid nga dunay may bugno ni Wilma. Husto ka na. Busa, kinahanglang magtawag na gid og pulis si Madam Lily. Sindi kay so din regalo ni ama na ko da. Kadako ba din mo karton ay. Oh. Bugat pagi kayo. Mura man ni giabuga na. Abugay. Nana, naukab na. No. Uy. Wala. Mo ni sud ining kartona. Madam Lily? Madam, may mong tagawan ka? Unsa man? Among gisusi og balik ni Eric ang kwarto ni Wilma, madam. Og sa among tan-aw, may tao gyud nga mibugno niya o gida siya. Kung may tao man nga nagbugno niya, doon lagi makabati nato. Basing giatol ni nga nahinanong patabayo. Madam, mas maayo tingali nga karon ka magtawag og pulis aron pangitaon sa Wilma. Ganong gandahan man mo makit-an siya. O, natural ganahan mi. Kailain sab kaayo kung dili na lang siya pangitaon. Unya, dinihigod siya na Waas Mansion. Dihara pagit siya ang kwarto. Dili ba day mo malipay kung mawa si Wilma? Ug ganang malipay mami kunuwa siya. Ang iming mahadlok, madam. Kay basin usa na sad namo ang sunod nga kuhaon kung kinsa man ang mikuha ni Wilma. Gikidnap si Wilma, madam. Mao na nga akong pagduda. Dili ba day mo malipay nga gamay na lang mo magbahin sa katigayunan ni Don Faustino? Usa ni ka krimen ang natabo ni Wilma, Madam Lily. Busak kinahanglan magtawag tag pulis. Muabot ang pulis og Madam, nganong ugma pa man? Karon na lang. Wata kay bawo kun nga kinahanglan bagid og tabang si Wilma nato. Ayaw. Ayaw. Abang. Joel. Abang. Maluoy ka. Uy sa mo. Kinsa man ka. Bayan ako. Bayan ako. Bayan ako. Ma. Ma. Ma.
nila gini mahimong paugmaan pa, madam. Nagdagan ang oras, wa ta kay ba kuno sinahitabo ni Wilma. Gusto ka ba day? Nga patay na siya nga makitaan? Dili siya mamatay. O gano'n na kasiguro makaana, madam. Nahibawa ka ba kung unsay nahitabo ni Wilma? Ha? Madam? Nahibawa ka ba sa nahitabo ni Wilma, madam? Sulti na lang, madam. Unsa man nahitabo ni Wilma? Wa pumahibaw kung unsa si Wilma. Na unsa siya. Pero ang mga sama kaniya, dili daling mamatay. Dili ni mahimo. Ella? Asa mo ka paingon? Ella! Sagdi siya. Ipadayon ang papangita kang Wilma. Kung gusto mong makita mo. Oh. Madam Lily. Madam, sulti na lang kung doon naman kay idea kung hain si Wilma. Wa ko mahibaw kung hain si Wilma. Pero ang daotang sagpo, dugay mamatay. Daotang sagpo. Amahan, nagmata ka? Amahan, pwede bang musod? Amahan, importante kaya akong tuyo nimo. Naa kasi mong kwarto? Oh! Asa mo talaga musod sa kwarto? Amahan, o sinahitabo? Uwa, may tao din sa kwarto. Amahan? Oh, amahan na ba ka sa CR? Amahan? Ay, man ka sa amahan. Luya man siya. Pero ang nawa mo siya din siyang kwarto. Oh, abli ang bintana siyang kwarto. Kaya ay manday din eh. Makita gikan din tanan sa ubos. Ang lake, ang kakahuyan, ang garden, ang gazebo. Klaro kayo gikan din kung doon ay maglakaw sa ubos. Pero, unsa mang hugangkol din ganiya? Oh, si Joel ang gitawag ni amahan ganina. Joel? Niya ba kas kwarto ni amahan? Joel? Unang higayon to ganina da nga misulti kog tao kung unsagi akong gusto. Sa di pa nako ihatag nimo ang akong regalo para nimo, mangutana na una ko. Unsa man aman? Unsa may imong hilig nga buhaton sa gawas sa pagpangitag kwarta. Unsay imong gustong kalingawan samtang tuwa ka pa sa inyo. Ganina pa ko makasulti ni Don Faustino nga ang pintal gid ang akong hilig. Pero nga may regalo naman siyang giandam nga gamit sa pagpamintal. Wa pa magamit kining tanang brush. Unya, dagag brand sa pintal ang niya. Mga mahalon pagid nga pintal. Wa pa maablihi. Ug ni ay mga canvas nga ready na nga pintalan. Ano ni? Imposible kayo nga may baho siyang daan sa akong hilig. Gawa ni nako mapraktis tungod sa kasalbay sa akong amahan. Sa sunod makitaan pagganit na ka nga magsigil ang drawing pintal. Ato ginang ipagkaon mo ni imong drawing. Kasabot ka! Imposible gid nga may baho si amahan nga pintor ko. Kay akong gipangtaguan ang akong mga pimintal. Wa ni ma-display. Joel? Joel! Wa sabi ni si Joel. Nailaing pultahan. Para asa man ka na. Lock man yung pultahan. Hala no? Wa baka pasakitin ni Joel si amahan. Init ra ba tong utong tawhana? Kinahanglan makita na ko sa amahan. Dili mahimo nga masunod siya kamising ni Wilma. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig?
Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!